and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman. Abot ka na, Hazel. Oh, nagpaabot dahil ka na ko pa? Bakakon ka naman ay Hazel? Ha? Bakakon ka! Papa, ganong imo mo kong giingnan nga bakakon. Tungod ka dili tinuod nga naghatod mo sa inyong bisita. Kunsa? Kinsa imong gihatod sa airport? Ang amo laging bisita. Kinsa? Nagkat-on ka na yun sa paglimod nako, Hazel! Kinsa mo sana magsigig sumbong ni mo pa? Ayaw ko sumbalikas pagpangutana, Hazel. Ang akong pangutana, mao'y tubaga. Gitubag ka na nako. Nganong dili ka man mo tuo. May gisugo ka man kaharon panidaan ko. Nganong wa ka man tug-ani sa imo sinugo. Nganong ako pa may imo pangutanon. O ganong dili ka man sa butugan ako? Gitubag na nako ang imo pangutana. Usabay ako mahimo kung dili ko nimo tuhuan. O kadtong imong sinugo mo ay imong tuhuan? Wa ko'y sinugo. Doon na lang nakakita nimo dito sa airport. Dito na mo ihatod sa airport ang among bisita. Usa pa may issue. Nganong imo magkumpugson sa pagpatugan. Nangita ka lang ganog sayop nako? O gusto lang ko nimo isuod sa imong bulsa? Ayuha ko sa pagtubag, ha? Tabi nimo pa. Gusto na ba ako magmahay? Nganong nataho pa kong ingon ini. Unsay ingon ini? Dato, senyorita gyud ang gusto nimo itawag nako sa ato mga saobog katabang. Senyorita nga dili ka ni makahimo ka og galingon niyang desisyon. Oh, nagmahay ka nga na taong dato? Ngano dili ba ko magmahay? Nga dili ba ko pareha sa mga ordinaryong anak na makalihok ka libre, makadesisyon nga libre. Mao ka na nimong ipahimangnaw nako nga sundon ko ang tanan nimo gusto. Natural! Ako ginabuhaton, kaya ko gustong masayop ka sa imong desisyon ug mag-antos sa kalisod. Asa naman di ay ang akong kagawasan? Unya mura matagamtami ang gipangandoy mong kagawasan kung mahuman ka na sa imong pagtuon. Kanang titulado ka na ug makatampo sa atong kahimtang. Kuwang pa ba di ay ang nahuptan mo karong katigayunan? Kuwang pa, Hazel! Grabe nimo pa. O sa mo di ay imong ambisyon nga mapanag-iya mo ang kalibutan? Kanang dili na matarog ang atong kahimtang sa mga pagsuway nga moabot nato. Unya kung mamatay ka, madaban nimo ang tanan nimong kwarta? Ang imong mga kabtangan? Litse! Nganong naghisgot mga kamatayon? Nagampo kang mamatay ko? Kinsa ka ang anak no nga mangandoy nga mamatay ang iyang amahan? Wala ko inahan. Unya mawahak pagyud ka? O gano'ng naghisgot ka magkamatayon, ha? Sorry, pero gusto lang ako ipakita nimo ang realidad. Nga bisag unsa kadato nimo dinhi sa kalibutan, simba ko mamatay ka. Dili nimo madaang tanan mong kwarta o mga properties. Gusto na! Gikan karon, dili ka na magagamit sa imong sakyanan kung wa kay ikahatag nga schedule. O dili sab ko gusto nga bisag kinsa na imong pasakyon sa imong auto. Oh, anong gihatag man na imong yawi? Yawi na sa auto. Dili na ko mogamit sa auto. Oh, Hazel! Ayaw kong biyahe! Balik dili! Oh, gahi sabling anak ka na. Murag dili mahadlok ako. At last, ako naging makita sa nanay. Nga ko cellphone. Nga ko mahal. Mahal. Hay naman mo. Di na sa Cebu, mahal. Og nagsakay na sa nagkuha na mong sakinan. Mingaw na ko nimo. Ako sab. Mingaw na kay ko sa kong mahal. Pero kinahanglang di ta mamuhi sa itong saad, ha? Nga kitag yung duha ang magbinyo. Murag dili na ko makapaabot, mahal. Ha? Grabe na ka-demanding si Papa. May nakasulti na niya nga doon ako'y gihatod sa airport. Oh, nahibaw ba siya nga ako may imong gihatod? Wow, uy. Mahal, usa na lang katuig.
mahuman at sa college. Mangita na kong trabaho aron makatigom ko. Aron may ikapanghambog na ko sa imong man. Akong giuli ang yapi sa auto. Gibauran mo ko nga dili magkapasakay kang bisan kinsa. Oh, unsa? Wow, murag lamig gyud ang lutoon nimong pansit nang da. Taral, akong gisagulan og sutanghon ang Miki Karen. Patilawon gyud ako ang akong anak sa luto nga bami. Murag lami gyud na nang. Oh. Humot na kayo? Ha? Oy, ayaw pa mo yag, oy. Makabungi baya na. Mo ba nang? Unya ko na lang ilunod ang Miki ha, kanang moabot na ang akong anak. Nga naman nang? Aron dili malata. Wa kabay kasayuran unsa gyung orasa mo abot dinis Milan Karen? Wala gi ko mahibaw nang uy. Ay! Oh. Hala si Milan. Nanang akong anak. Ngawa na pag mo na yun. Ay, laba pag yun kong gimingaw ni mo na. Malipayong pag-abot, Milan. Karen, salamat ha nga imog yung giuban ng nanay. Nahingawa ba ko ni mo na kay gibiyaan ka man ako. Ay niyas Karen, oy nga miuban ako magabi eh. Ani ka na to, Karen? Hansao na looy manggugong ng ilanggod nga more matuog din hi. Kumusta ang kantas, Milan? Sa ino lang ang team nga ako nabunutan, Karen. At ay pa, anong niyamta din nagsulti? Di na ako namupasak ko na. Ay, nayabang ni bata. Ay, dali. Dayon, pag ilis ha, aron mangaon na ta. Wabiyagod ko mukhaon dito sa eskwelahan ay. Kay gusto ko nga makakita na nimo. Ay, mahiubos ko nimo kung dili nimo kanon akong giluto. Na, ikaw ra baya gigitagan-an ni nanay nimo siyang linuto, Milan. Kung saan hindi mong giluto, nay? Utan Bisaya, gyapon. Ay, dili, oy. Bami. Ang paborito nimong pansit. Mama, dali na mga oras ta. Ay, pag ilis, una ka magsukad pa ko. Ano ito mga on ka rin ha? Dungan mo si nanay. Oy, ang imong cellphone ako, na. Kadiyot na kay akong kaon ang ako cellphone. Daan pagid ko. Mahal. Uy, kinsa nang sampit nimong mahal? Hain naman ka. Diyan ako sa mo. Erting lipayan ni nanay nga nakakita na ko. Gipakaon ni kong bami. Uy, kalami good araw. Stoy, ay, kinsa na Milan? Naadili si nanay ni mo sa imong dool? Oo. Og nangutana kinsay akong gisang pitag mahal. Imo ba siyang tuganan? Natural. Ako siya tuganan kay nanay man siya nako. Di ko gusto nga doon ako itago niya. Si Senyorita Hisil di ay na? Ha? Mahal mo ba? Hangyawa si nanay ni mo. Nga ayaw ko ipasampit og senyorita. Mauwaw ko, ana. Na, pirmi mo gani ko niyang kasabuan kung mag-hazel lang ko nimo. Karon di na gini siya masuko kay di naman hazel lang ako isang piti mo. Mahal naman. Mag-istorya unya ta ha. Sige, tiwasa una na inyong panagsulti ni Mahal. Maghuwat ko. Nay, may pasalubong di ko para nimo. Pero dili ako mo'y nagpalit ini. Unsa? Walang ka na ko anip. Kay diha pa mas kanin gani ha. Niya na yun, kani. Kani, gipalit kinig tuyo sa kong mahal para nimo. Nangayo ka? Wa, uy! Di ko mo dawat ana eh. Ha? Nay, mahiubos ko nimo kung di nimo dawaton. Iya gani unta kong palitan pero wa ko musugot. Mao nang ikaw na iyang gipadan-an og pasalubong. Nay, kuan ayaw gid tug anis Karen ha nga ang akong mahal mo'y nagpalit ini para nimo. Ginoo ko. Anong nahitabo man na? Sa diha nagita mi dito sa Manila, nay. Wa na mi makapugong sa mong gibati. Og kami na, nay. Ginoo ko. Manong day, nay.
kay gusto ni Hazel para nako. Dong, wag ko ikasaway niya. Pero, unsa man kay buhaton ni Senyor Emilio diya nimo? Kung mahibaw siya sa inyong relasyon, ha? Di man tingali siya masayod na kung wag mo sumbong. Maumong gani nga wa dayon nako ihatag nimo ang imong pasalubong nga diha pas Karen. Kitingaling mahibaw siya nga si mahal mo'y naghatag ini. Nga naman sa di ay kung mahibaw si Karen. Nay, nagduda si mahal nga si Karen mo'y tigsumbong ni Senyor Emilio nga mag-anhian ang akong mahal. Ayaw gibaya tug anis Karen na ya. Nga nagkita mi si mahal nako dito sa Manila. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!